Tulo ka tarsier nga nakakapyot sa punuan sa kahoy nakita sa usa ka residente sa Lupon, Davao Oriental. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Ilabihan ang kalipay ni Glenford Montejo. Dihang nakakita kini og tarsier sa unang higayon samtang nagalimpyo siya og iyang inahan sa ilang bukid sa Don Mariano Marcos, Lupon, Davao Oriental. Sa iyang kuha nga litrato, makita ang tulo ka tarsier nga nakakapyot sa punuan sa kahoy. Wala kuno siya nagdahom nga aduna di ay tarsier sa ilang lugar. Abi na kog nakuratan ko abi na kog sa Bohol lang makita ang maong mananap. Naapoy na diri sa among barangay. Nga na-excite po ko, nalipay ko. Dito pa yung nakita sa maong sa akong panagihan sa akong gilikanan. Wala kuno niya kini gihilabtan. Ilabi pa nga nalakip kini sa mga gikonsiderang endangered species sa nasod. Kasagaran niya makita ang tarsier sa mga bugnaw nga lugar nga mao'y panahon sa ilang pagpangita og pagkaon sama sa insekto o di ba kahabitin. Pahimangno sa otoridad o galing makita og wildlife dili kini dakpon o hilabtan. Gani dayon kini i-report sa otoridad aron ma-rescue. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao